Radio Gambana Live Report. Makita ang epekto sa bakuna batok sa ASF kon African Swine Fever sa higayon nga masugdan na ang pagbakuna sa mga baboy dinhi sa dakbayan sa Osamis. Kalabot niini gipahayag ni Osamis City Veterinary Officer Dr. Lourdes Caliao nga sugdan sa mga hingtungdang ahensya sa gobyerno ang pagpangolekta og data kalabot sa epekto sa ASF vaccine sa higayon nga masugdan na ang pagpangbakuna sa mga baboy dinhi sa dakbayan. Nagasalig si Dr. Caliao nga walay mahitabong adverse reaction sa maong mga bakuna sa baboy aron hingpit nga maproteksyonan kini sa sakit nga African Swine Fever. Una nang gipahayag ni Caliao nga gipailalom sa hugot nga pagtuon ng bakuna batok sa ASF, una ang pagdala niini sa Pilipinas alang sa vaccination program sa mga binuhing baboy sa Pilipinas. Maraming magturok ang Philippines so makakuha kita og mga data mga naturukan o bakwaan ng mga blood sample kung itaas ba ang titer no sa antibodies, so diya ta makaingon nga epektibo yun. And then hopefully kaning mga nag-circulate nga na ay mga adverse reaction na hopefully dili po dunta no kay ayo ra po dunta ang pagdawat sa mga baboy ba. Nasairan ang posibilidad nga dili mo epekto ang bakuna sa ASF sa higayon nga aduna nay mahitabong mutation sa virus. Panahon nga aduna nay mutation, posible usab ang paggawas sa lain na usab nga matang sa virus. Una nang nagalaom si Dr. Caliao nga dili lang paspas ang mutation sa ASF aron mamahimong epektibo ang bakuna nga gitakdang moabot dinhi sa nasod. Una nang nigawas sa report gikan sa kauluhan kalabot sa 5 ka mga baboy nga nangamatay human mabakunahan batok sa ASF. Apan migawas sa report nga aduna nay daang respiratory illnesses ang maong mga baboy hinungdan sa ilang kamatayon. Alang sa DXDD ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, ako si Double D1 Estela Remedios Palaw, Danag sa Dakbayan. Radio Gambana Live Report.